Sawa pangadlaw sa kalagkalag, gidagsa na sa mga tao ang labindakong sementeryo dinhi sa Dakbayan, Sugbo. Kung naunsa karon ang sitwasyon atong makahulagway, pinagi sa live report ni Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, dinhi sa tunay mutangan sa samang publiko dinhi sa barangay Calamba, dagsa na gyud ang mga mibisita sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi niining Bispiras sa Todos Los Santos. Higpit nga seguridad, Bob, ang gipatuman dinhi sa Calamba Cemetery ning pag-abot-abot na sa mga tao nga mobisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ato sa unahon, Bob, kining atong nakuha nga sitwasyon kaganiha karon lang ning hapon sa Cebu South Bus Terminal kun diin dagsa na gyud, Bob, ang mga ay sa tagsa nila ka mga probinsya alang sa kalag-kalag. Sa South Bus Terminal, Bob, ato lang yung pahimanumdum sa mga tao nga ang entrance to o kining entrance gate sa terminal tupad sa LTO office mo'y agianan ra gyud sa mga tao og dili katong pikas nga entrance kay daghan man gyud ang nangasaag kaganiha og sa pikas nga entrance miagi samtang pasulod sila sa terminal. Padayon nga gipatuman ang no ticket no entry policy sud sa terminal samtang dunay mga tourist buses nga naka-standby sa gawas mismo sa terminal, Bob. Mao kini ang gihangyo sa provincial government nga moserve sad sa mga pasahero kung ugaling magkuwang mangyud og mga buses nga mo hatod sa mga pasahero sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Samtang balik ta dinhi sa atong himutangan sa samang sa Calamba, inanay na ang pag-abot-abot sa mga tao labi na kay kasagaran, Bob, karong hapon half day namang gyud ang trabaho sa mga government offices mao nga daghan na ang misayo og bisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi niining Bispiras sa Todos Los Santos dinhi sa samang sa Calamba. Hugot kaayo ang seguridad nga patuman, dunay usa ka entrance sa tunga nga bahin ug dunay duha sab ka exits nga moay ka agian sa mga tao. Ubay-ubay sab ang mitanya gihapon sa ilang serbisyo sama sa pagpasuga sa mga nicho o kini mga kabataan nga mitanyag sab og pagpalettering og pagpalimpyo sa mga lubong sa kantidad nga tag 50 pesos. Gisugaan na sab sugod karong mga orasa kining mga bumbilya nga pasuga sa mga nicho sa mga mahal sa kinabuhi. Gibayran kini sa mga tagtungod og tag 300 pesos nga pasuga hangtod kini sa liwas na mismo sa adlaw sa mga kalag. Padayon ang hugot nga seguridad tungod kay gilauman sa kapulisan sa mga otoridad nga mas mudaghan pa ang bulog sa mga tao karong gabi hangtod na ugmang adlaw o gani bisan pa sa adlaw mismo sa Nobyembre 2 nga may adlaw sa mga minatay. Mao kana, Bob, ang latest nga sitwasyon nga himutangan gikan dinhi sa semeteryo sa San Nicolas dinhi sa Barangay Calamba. Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.